ang mga sayop sa mga gustong magnegosyo. Daghan jud ang gustong magnegosyo, kaso walay kaisog nga musugod. Sa kadaghang pwede inegosyo karon, bisan wala kay dakong kapital, pwede na gyud ka nga magnegosyo. Ako di ay si Ami Ponce, usa ka sales leader sa Avon. Ang number 1 nga sayop is ang mindset. Kay wala pa gani nakasugod sa pagnegosyo, moderetso lang og ingon, dili ko kabalo mamaligya, or moingon lang, ay, unya na lang. Sunod ang time or ang panahon. Kung gusto nimo nga magnegosyo, sugdan dayon nimo og imong tun-an ug unsaon nimo pagpalambo sa imong gibuhat. Kay kung magdugay-dugay ka, ang panahon dili na siya mobalik. Mopadayon ra siya og sayang ang imong panahon. Nga mintras baskog pa ka og lawas nga kaya pa nimo buhaton ang imong gusto nga buhaton. Ayaw hulata nga maglisod na ka, kay tigulang na ka, una pa ka mo desisyon nga magnegosyo. So ang ikatulo mao ang determinasyon. Moingon nga magnegosyo, unya wala pa gani nakasugod, moingon na dayon og kapoy. Kabalo mo sa magnegosyo, wala jay dili kapoy, kay bisan unsa nga trabaho nga mangita ta og pangwarta, kapoy jud na. Kay mo exert man ka og effort para ka makakwarta. Kay wala may negosyo nga mahimo lang dayon nga successful. Usa lang ka adlaw, no? Kinahanglan jud na nga imong tun-an og planuhon para ma-successful. So just follow and share sa uban pang mga business tips og bahin sa kwarta. Kay mas nindot jud ang may nahibaluan. So thank you.